Nakita ninyo ni gabi. Kasi ang gabi oh. Gabi sa taro no. Mao ni akong napalit tag 30 ang kilo. Ito ning himuong mahalon nga pagkaon. Ang anong mingong mahalon ni kay dili ni makadaot sa lawas no. Ang tanang pagkaon nga dili makadaot sa lawas mo na mahalon o kanang mga makadaot mo na bratuhon. Bitaw bali bitaw mahalon mao na gitawag og mahal pud ang tambal kung makasakit kini baratuhon barato sa dang tambal mao gini tinuod nga istorya no kaun tani kay kung sakit gamay-gamay ra di boylo ba bitaw joke man kaning mga pagkaon di way may mga side effect na manggaling og imong palabian. Palabian kung daghan og kaon mahimong gushan ka ba. Kaya gushan amot ang may nakaingog nakasabot og gushan ang mga tiguang na nakaibaw kung saan ang gushan. Okay mo na magdugmok ka og saging mo na o kanang gabi atong binanggod no. Pareha na sa ginaling ang binanggod pero lahi lang ang pagbuhat ang banggod ay nus-nus man ang galing kay lahi. Okay, mahimong kurente, mahimong manual po to. Pero lahi ang galing pero mao ra resulta mapino. Okay, di ba? Kaya mo na iyahong na to na magigsunan. Mao procedure da, perti gyud ning lamia magigsunan, lami sa lawas, lami pud kanon. Okay, tinuod na. So ay ninyo 3/4 saging, 3/4 gabi. Mao na ikuan dia, timplada no. Tangan og itlog. Ano pag itlog wag yun asukar no. Indot na kay way asukar kay ang saging ra sa mo'y makapatamis niya no. Natural o natural lang iyang katamis og ang itlog sa kabuok sa 3/4 50-50 na siya. Tunga-tunga ba 50-50. 3/4 ang saging, 3/4 ang ubi, agabi. Okay, gatong gibanggod o butang na itong birch tree nga sasi. Pwede ninyo usara. Lami ayo, gusto nyo lami, duha Kaya di ka lang, di man tabang man lang, okay ra. Ako usara, okay na. Okay, mga kaigsunan. Lami yun tinuod na, suwayi. Kamay ratag magasto, lami kanon o dili delikado. Muna diha, ayaw ko, na, kanang singana, kanang si pakyasa ba nga mo sundog mo ani karon may bawo mo sa kalami akong mga recipe. Bitaw mga kaigsunan mao na ni kana sama na tabliyaw sa kabuok ra. Karon sakto na sa kabuok kay di ron ni mapait po no. Yes tama humahumot imong gihinimo awa ang ihang baho sa kanang usa kay mawa ang mahumot mahimong mag-divert sa chocolate ang imong baho sa saging ug sa gabi. Mana sa may sakto ba to mag-divert. Makuan ba mabalhin tama na balhin divert mabalhin ang baho inay sa gabi ug sa saging mahimo ng chocolate mahimo lang ang imong ikaon mo na ng chocolate pero ang bahong chocolate pero ang lami mao na gabiging ang lami kaya ngalan na nako gabiging gabi og saging gabiging ug imo ginang kuan nun sakto na gabiging upat sila upat ang gabi ka liters ug upat pud ang saging ka liters bahin ba 50-50 pud ang timplada mali mo kalimot kay gabiging 50 sila sa gabi ug saging mo timan nya ang saging upat ka words liters ang gabi upat ug ka liters mao na mao na timplada dia. Aga photos na grabe po istoryahan no puno-puno na pa silang sa luwa lang ko ninyo ako ra po na na ikapuno istorya baron mahumaigo po mahuman ang video kay voice over man klaro di ba so kana tamo nga voice over yun di ni original nga actual ba. May bawo po mo ba ni bawo na mo kay kumaon mo ta hapit na halos tanan kay bawo voice over.
Okay, o photos na, photos magigsunan mo na akong gibuhat ron. Okay, sa akong gabiging. Na. Mahutan pero istorya ani mo na ready na. Ato na lang i-steam karon no, gi-plastada na sa steamer magigsunan. May steam na karon og ma-plastar na, di ba? Kao na ta o man ana. Ano problema sa snacks? Okay, pwede pa na unyang gabi ugot mon ka. Kaya natay mga gibati kay ugot mon ta gabi tungod sa tablitas no. Atong gitumar kana lang kay way delikado di og diabetes ka di tamis, tamis natural lang. Way lagi ninyo mga isuna na mahibaw mo ug tinuod ba ni kong gihimo. Okay na, humana. 30 minutes na. Okay, 40 minutes ba? Okay, kamura. Parang siniguro, hugot na. Sa mo ilan ang mga luto, kaya mahugot. Hindi lang yung hugton ninyo pag putos kayo. Yung hugton, mabuto man kayo, mabutubo man ang gabi o saging. Mabuto ang inyong kanang gitawag og dahon. Yung tagalawans ba? Nga na, gina. Muna na. Sama na yung ibuhat diya. Bluter nito atong buwak nga violet dito nga tambal na matud pa sa mga eksperto sa herbalist ba mga herbalist wala nawa ko na kung gikaon mailaman nga nindot ba no lamig yung ang iyang pa ang iyang singa na grano ba mailaman sa English grano texture texture ba ito yung sayop ko sige mo research ko na sakto itong texture kasi daghang tagsayop ani daghang istorya daghang sayop mga kaigsoonan. Okay na ready na say ready na ready na kuan ba ready na matug kaya kapaniya po na tapos snacks na kaigsoonan. Okay urot nang usa nya sa man dugang pa matang ay dugang pa di dugang pala at tangsi gilamian yun ay ito tinuod lang yun ay magigsunan ko di ko mamutbot ninyo so ayan yung kwan sinyo himo lagi arong mahibaw mo kung saan kung sa kalami aning akong kwan gihimong pagkaon nga himong snacks na ito karon. Okay ano ingkib may lamas pag ingkib ba ilahay man ang ingkib mga di lami kay mura mag artificial nga pag-usap artificial na di artificial usap. Okay gamang-gama na po ni na ako sorry lang sorry good sa kung saan may yawit kay wala ini kay istorya no kay taas ang video ba taas ang video nang lang sundog istorya kay di sundog istorya way gana kina magsunan inom sa ta magsunan sa ato ang blotter nate mao na diha Paris ba mao na sa panglawas healthy foods ba kamore ba healthy food ba na o healthy foods ba daghan is okay healthy food kamay ba daghang salamat mayong adlaw.